Job chapter 11 verses 42 to 46. Pagkalaot ninyo mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo nga bahin sa mga lamas ingon sa herba buyna ug kaningag uguban pang utanon. Apan wala ninyo hatagig pagdagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kini mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagalaw ninyo mga Pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga o yukbuan kamo dito sa mga merkado. Pagalaw ninyo, sama kamo sa mga lubong na walay timaan na wala lamang ibaluis sa mga tao na ila di ayong gitamakan. Unya usa sa mga magtutudlo sa balaod mihon kaniya, matutudlo sa imong pagsulti niini, imo usab kami gipakaulawan. Sa Jesus mitubag, pagkalaot usab ninyo mga magtutudlo sa balaod, gipapasaan ninyo ang mga tao sa makabuktot nga palasanon, apan kamo mismo dili man gani mohikap niini bisan sa usa na lang katudlo ninyo aron pagtabang kanila. Today, we are remembering Saint Ignatius of Antioch. Saint Ignatius, Bishop of Antioch, was a disciple of Saint John the Evangelist. He was appointed bishop by Saint Peter, proving himself an exemplary pastor for over 40 years. During the persecution of Trajan, he was arrested and brought to Rome to be deboard by wild beast. On his long journey, he confirmed many brethren in their faith and wrote 7 famous letters to the Christians in Rome, who planned to have him released by bribing the judges. He wrote, "Let me be food for the wild beast, for they are my way to God. I am God's wheat and shall be ground by their teeth, so that I may become Christ's pure bread." He arrived in Rome in 107 and was at once hurried off to the Colosseum for the cruel execution. Chopper's lions that were kept starving for several days devoured him immediately. The few remaining bones are presently venerated in Rome as most precious relics. Kinis Ignatius usas mga disipulo ni mga apostoles, labi na disipulo ni Juan Evangelista. Then Peter, the first pope, consecrated Ignatius to become the bishop of Antioch. And you know what? Tungod kay ang otoridad sa Babylonian Empire, the old Rome, got angry to those who believe Jesus Christ kontra ning Hudeo og Roma ever since. Si Ignatius ilang gidakop o gitagana na ipakaon sa mga leon. Ang mga sakop ni Ignatius gusto nga makalingkawas siya mga itong nagimus na pamaagi. Ilang plano, i-bribe nila ang mga soldiers guarded sa Ignatius. Pero you know what? Ignatius wrote a letter yun sa pasagdir ako na ituwa sa leons. Total mo mani ang akong agianan paingos Ginoo. Og mo mani ang akong ending sa akong kamatayon ning kalibutan. Gituwa siya patay. People, usa kini kapag pinumdum sa matag usa kanato nga ang tao mamatay sa bisan unsang paagi ning kalibutan. You know what, lately, na itaw na nagdakop og lamok na matay. It was published sa newspapers. Dili ang lamok may nakapatay niya wa sa madinggin. Hagbong! Mura po na si istorya ba? Gilabay munggos, patay. Dili munggos nakapatay, kundili milikay na igusdansang yang ulo, patay. Naman na Jeremiah 15.
nga ang tao mamatay sa kasiklaseng paagi. Gubat, sakit, gutom, disgrasya, or uban pang mga di maayong matang sa kamatayon. Ang uban, wa nagpamata, gikan sa pagkahitulog. Ang uban, kalitlan gitabang. Kini si Ignatius knew it ng iyang way to eternal life mao ang iyang kamatayon diha sa bakba sa mga lions. Anyway, kita wa kita masayod unsa matangas kamatayon ta niining kalibutan na. But for sure it's one of us will die because of this reality. What should we do? We need to be ready all the times. Maura gini ang pinaka reminder for all of us na mangandam ta. Scout mo to, laging handa. How? For what you have done every day, listening to the gospel that Insel Closas preaches, this is one of the preparations that you have done. Ang isigig pamati sa kuwaw, sa may inyong ibuhat, joke na. Ha? Nag-joke mo? Na namati sa kuwa? Nagwali ko si Bangilyo? Do I'm joking here, preaching the gospel? No. Serious ting ako ah. Para makatabang ninyo, ang ako ba, gigayaran mo na ako how to be in eternal life. Usan is pagpangandam ninyo, ang inyong pagpangalagad sa Ginoo, ang inyong pag-active sa kaliukan sa inyong simbahan, parokya, sa inyong reliyon. Muna yung mga pagpangandam. Kinamas principle nas Ecclesiastes 11. If not mistaken, kung hain gani magharag ang kahoy, adto na matumba. Muna ang tinuod. And because of that, kinahanglan na mag-andam ta sa atong testag sa kakagalingon. Ibrinawan din labi na sa atong umaabot na kamatayon, mangandam ta. Manang, be happy for hearing this truth nga ang inyo din gibuhat, niningguto ah, ang inyo din gibuhat nga pagpamati sa kuha, ang inyong gibuhat nga pagpangalagad sa Ginoo, ang inyong kamagyatagon, mauni ang mga preparations nga gusto sa Ginoo. Mauni ang gusto sa Ginoo nga imong ipraktis sa imong kinabuhi. Ecclesiastes 11:3, asa gani matumba ang kahoy adto kini magpabilin. Sa laing termino, kung hain magarag ang kahoy, adto na matumba. Sa laing termino, kung baga ang tanganod o dagom ulan. Kung diring tungod sadna na bagang dagom, aray ginamulan. Pasimbol man, o diring bagang dagom sadna niya muulan to Garcia. Anyway, umabalhin ang dagom. Pero what I mean is, kung asang dagom, posible adtong ulan. Kung asa magharag ang kahoy, adto matumba. Likewise, unsa imong present life, anha ka makakita, asa ka pa doon? Onang, I'm not joking preaching the gospel, and hopefully you're not also joking listening to me, watching me, kay kinya itong gibuhat, mauni ang mga guidelines. In fact, the acronym sa gitawag nga ito, Bible, kabamog unsa meaning sa Bible, basic instructions before leaving earth. Basic instructions before leaving earth. Bible. B, basic. I, instructions. Letter B, before. Letter L, leaving. Then letter E, earth. Basic instructions before leaving earth. Sa di patambog biya ng kalibutan, dapat ginstruct ka na ta. And I'm here to instruct you every day. Ang irony ano, ang inyong magtutudlo, instakonon pong dako. Pero na may principle na akong gigunitan na ang tao na daghan o giagian mas credible na manudlo. Ang tao makasasala mas credible na manudlo. Ang tao daghan o mga failures mas credible pag mutudlo. Huwag mingon ko, usa ko niya na. Munang akong purpose di ay nagiya ninyo, nagtabang ninyo para maandam ta. Ngano? Mga matay lagi ta. Kanusa, wako kay bao. Pero for sure, mamatay ta.
mo nang dapat mangandam ka. Mao ni ang principle ni Ignatius of Antioch insa ayon na lang kunin niyo baraha. Okay ra kog mamatay. Mamatay bitaw tatanan. Pero mas Antioch, mao ni ang akong ending. Okay ra. Total para mas langit ang akong gibuhat tanan. Saint Ignatius of Antioch, tabangi me to become like you. To become prepared, ready all the times. Lamdagi me, tabangi kampo. Nga mo tang maaninag na kami mga matay pod. Huwag mi kibaw kanus sa nga tungod di ini dapat imangandam din yung kinabuhiya. In Jesus' name, Amen. Be blessed, be inspired by the power line of Brother Edsel Lacran Closas. God is not counting your mistakes but in your struggles how you are fighting for it. Ang ginawa magihap, tinuod sa imong mga apan, ang iyang gihap, ang imong maayong mahimo, posibleng mahimo, posibleng i-contribute, posible na imong mabuild up sa imong pagkatao. Muli yun sa Revelation 20 verse 12, ilista na sa libro sa kinabuhi ang unsa lamay mga maayo nga imong nahimo. Total, ang Ginoo maumay mo ko, mauna if somebody tells you na maimpirno ka, ayaw tuo. Padayon sa paghimo kung sisakto, total, at the end, ang Ginoo maumay mo himo, final say about you. Kunay mo ingon nga maimpirno ka, who are they to judge you? Mao na ginya akong gibarugan. Kinsa man ang tawana nga mahukom ang impierno ka? Madupang Rodrigo Duterte, our president, ngano? Nga selfie mo's Ginoo ninyo nga maimpierno ko, ga istorya mo, ga tiksbit mo. Mao pud ako principle. Those people who judge me that I will be in hell after this life. Did God teach you? I'm telling you, Ignas Edsel, maimpirno na. Ha? For preaching the gospel, Ignas Edsel, mapurgatorio na. Mawadang di kumutuho nga katoliko rin malangit. Ano man ang Ginoo misultis mga kadagkuwa simbahan na kitaragi malangit, direktamente. Pwede man Ginoo, maglangit kami sa kinsa yung gusto. Butara to ng Ginoo. Mawala po ng istorya ba? Kinsa magbuot sa Ginoo, gamito ng tawana para manambal. Para manabang, tukog mga mananabang, like naisaning nalasa of kanipol, tukog ana, kay daghana ko ayo, makita na sa buhat, modern principle ni Congressman Yak, kung higala nga Congressman, minumdo mo ko niya kay every year magpadagi na siya gift sa kuha, apil ko siyang listahan. Kunya na ako, Biblia ang dako ka ayo, kabalo kong mahal kayo to, pero Congressman Yap, give it to me as a gift. Biblika. Ako nang gi-display sa Altam Destinyland. Kay simpre, proud kayo kung gitagaan kong regalo sa usa sa mga dakong tao sa atong probinsya. You know what? Ingus Congressman Yap, yung principle, buhat ang pasultion. Right? Mao ni ang nindot ba? Nang ang buhat maoy musulti sa kinsa ka ug unsa ka. What I mean is, kining atong gibuhat nining kalibutana, mao ni ang basiyas Ginoo kung langiton ka ug dili. Mao nang if somebody tells you nga maimpirno ka, ngano? May texting Ginoo nila. Ngano? Nagparamdam di ay ang Ginoo sa imong silingan kay gihukman man kang maimpirno ka. Bisan makasasala ka. Who are they to judge you? Kung ano yung sa Matthew chapter 7, ayaw paghukom. Kaya di ka maghukom, ha? Don't judge because you're not a judge. Maunan, di ko o yun na yung mga tao sa palibot na kusog kayo mahukom, mo judge. Kanabang, murag sure good sa ilang istorya ba? Right? Kung somebody tells you malangit ka, inga imong silingan or anyone nga imo nadunggan sa thank you because I know God wills it. Unang Timoteo 2:4, gustong Ginoo malangitanan. Wa sa intention nga naay impierno. Proof 18:23 sa Ezekiel, sakitang Ginoo nga naay impierno bisag usa ka buok. Sakitan siya. Therefore, ang intention sa Ginoo gusto sang malangit para ang tanang tao ni ining kalibutan.
Right? Mao ni ang akong point nga ayaw gyud patuwa ng mga tao sa palibot nga mingon may impierno ka. Ha? Kay ngano man kini matawana sure gyud. Ang final say comes from God. Way lain. Mao na kun naitaw mingon nga wa kay kapalaran eh to, usa ka Ginoo ra. Jeremias 10:23. Ang Diyos lamang may nasayod sa imong ugma o kapalaran. Way laing nasayod. Except God. Jeremias 10:23. Akong pasaho ni. Kay, one time Bernd Condor said to me, sa brother, na request nga, pag muhata gali ka o teksto versikulo, basaha daw. Oo, oh, akong pasaho. Diyon diri sa Jeremias 10:23, o Ginoo, nasayot ako nga walay tao nga makapaniguro sa ang kaugmaon o makabuot sa mga buta nga mudangat sa ang kinabuhi. In other translation, Jeremias 10:23, walay tao nga hibaw kung sa'y ugma. Manang, if anyone tells you, wak kay kapalaran, pobre ka sumabot, maglisod ka, magantos ka. Ayaw tuo. Who are these people telling you like that? Are they God? Na naibaw sa imong future? Ayaw to na. Ngayon, may impirno ka? Ayaw to. Ano man, nag-text meet sa Ginoo? Ipasultian ka, may impirno ka? If somebody tells you nga, huwag kay palara, huwag kay kaugmaon, huwag kay nahot, ayaw to na. Iyara ng speculation, gitunglo ra ka na. Pero, dili kadutlan tungod sa gracias Ginoo, claim it that no curse, why tunglo, na mutalab sa imo because of the grace of the living God protecting you. Kung pa'y marauton ka sa imong future, sa imong ugma, sa imong kahimtang, ayaw yung tuwa na. Kaya huwag na sa'y katungod to say like that, Jeremias 10:23, why tao na ibaw kung sa imong ugma? This is the truth based on the scriptures. The final say comes from God. Munang, kung somebody tells you nga, ikaw, pobre ka sumabot, mabangkrap ka, magisod ka, kada bang, pulos bidya ba yung madungo kayo, ang tuwa na. Nga no, gipanghimarauter ka. Wa na say right to do that. This person has no legal right to speak like that. Claim, Psalm 23, God is our good shepherd. Claim, Psalm 91, God is our protector. Ba man akong i-claim everyday ang Lord, you are my protector, you are my shepherd. Everyday, ako nang i-claim. Ngayon nga na siya. Manang nothing to worry. If somebody puts you down, don't worry. Because God uplifts you every now and then. Kaya mga mga tao sa palibot nga, ang ilang gusto nga, makitaan ka, nagkamang, nagkamunisod. Gusto nilang makitaan ka nga, uyayod. Namo ka, no? Ibigin siya nakuha natin ang sakitan ka kung muprosper ang ubang tao, muuswag sa ilang kahimtang. Ang hindi makamudawat. O tala akong i-questioning uban, if God blesses Edsel because I am working in His vineyard every day, so, it's not my fault if God will bless me. Then why you will not pray to God na i-bless po ka like what God is doing to me? Instead, mag-jealous ka, masuko ka, mangita kag bikil, mangitaan di ko ni mo sa'yo, i-commentary yun ko ni mo, i-put down ko ni mo, kung sa may mo mapalaana. Nagtuo kang Ginoo mo bless ni mo, nga imong pasipadaan ang alagad sa Ginoo, I don't think so. Wa ko kita. Ngunang, my point is simple, instead, mag-una-una, kas kalautan sa misi katao, mubirang bayan na nimo, mubanda na nimo, law of echo. It is a repeated act, a repeated sound. Kung nagunauna ka, kalautan sa musika tao, mubanda na nimo. Muna ayaw, nauna na. Pag unauna, kung sa'yo maayo para sa musika tao, kaya mubanda po na nimo. Kaya kining kalimutan na, kaya mga tao, kusog kaayo mo judge. Kusog kaayo mo speculate. Kusog kaayo mo hatag o komentaryo. Murag sure. Diyos ko. Ha? Sakto gitong yung Duterte yung siya, alam ba, nag-text-meet mo sa imong Ginoo, giingnan ka nga, ma-impirno ko, anong sure ka? Mapuli akong gagamit ron nga principle, na tama na.
Ano ang silingan ni mo, sure? Sa imong ugma? Ano ang silingan ni mo? Kay bawang man siya maimpirno ka? Nag-storya siya sa Ginoo, maimpirnohon ka? Wala! Iyari lang ang nauna. Ako na mong jablihan yung utok. Don't do that. Because it is a big mistake to judge. Kaya ka kay bawang sa ugma sa imong isikatao. For this, I believe that you can. In Jesus' mighty name. Amen. Doktrinang Katoliko. Doktrinang Katoliko. Katungod mong masayod sa inyong balaang pagtuo. Doktrinang Katoliko. Uban ni Brother Edsel Lacaran Closas. Doktrinang Katoliko. Parehas ba ang atong basahon karon sa gisulatan nga original sa Biblia? Ang atong gigamit rin ng papel, mauba kuno ang original na gisulatan. Pareha ba ang tubag ni Mandari? Sa wala pa ang 500 katuig, sa wala pa mataw sa Kristo, BC before Christ, 500 years before Christ, wala pa sila ni ining mga binag-o nga himan nato sa pagsulat. Ang ilang sulatanan mao ang pinayapi na tingga o papan sa bato. Bato bang giabhak, gipatag? O ang ilang isusulat mahait o tumoy nga putaw nga gitawag sa mga Romano o stylus. Mao ni ang ilang bullpen sa una, dili tinta, stylus, talinis nga object. Ang maong papan, gitawag sa mga Ibreo o sipir. Ang sulatanan nga bato, sipir. Ang ilang bullpen, stylus. Ang ilang papel, sipir, kay bato man. Sa juteng dasog diha na usab ang laing sulatanan nga mao ang basahon, nga gama sa panit sa kahoy o talamnon, nga gitawag o papiros o biblos kung takupis Exodus 3. Kadugayan, panit na sa kahoy, nagkaduol na no? Grabing ebolusyon, kaya kanina atong papel, kahoy mo na. Panit sa kahoy, itawag ng biblos or papirus. Kini mo'y sabog na sulatanan sa panahon ni Alexander the Great sa mga tuig 340 before Christ. So panit sa papel or panit sa kahoy na ang ilang sulatanan 340 before Christ. Sa panahon ni Alexander the Great, apan sa mga tuig 250 BC, nauso na usap ang pagsulat, ginamit kini mga panit sa hayop, pinurma og linukot kon parchment. Giingon nga imbento kini ni Hari Yuminis sa Pergamos. Gitawag kini sa Ibreo og Migila, gikasbato panit sa kahoy kadugayan. Pag-abot og 250 BC, panit na po sa hayop ang ilang sulatanan. Gitawag na siya og Migila. Og naglitaw ang tawag og Migila, pwede San Miguel, pwede po panit sa hayop. Ang kaulugan. Sa panahon ni Hob, ang paggamit og tinalinsang puta og tingga og papan nga bato gisgutan. Hob 19:23-24 nga mahamutang unta sila sa usa ka basahon nga sita tinalinsang puthaw o pinalansang tingga magapatik kanila ibabaw sa usa ka bato nga walay katapusan. So panahon ni Hob, Hob 19, bato tingga o bato ang sulatanan. Sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, sabog nga gigamit ang Migila. What is Migila? Panit sa hayop. Kantong panit sa kahoy sa tawag papiros or biblos. Ang bato na sulatanan gitawag og sipir. Dali sipir sa kaso ni sa, I don't have to pronounce this correctly, pero sipir. Mo'y gi sulat diri. Then panahon ni Kristo, Migila pansayop. Lucas 4:20, og sa nalukot na niya ang basahon, iyang giuli sa lagad. Tulinukot ba? Di mamalukot ng panit sa kahoy, di po malukot ng bato. Sa panit kito sa ayop, di malukot man. Sa sulat ni San Pablo ngadto ni Timoteo, kung maari ka diri dada ang kapute nga nahibilin ko sa Troas kang karpo,
ug ang mga basahon ilabi na sa mga panit na sinulatan or pergamino, panit na sulatanan, pergamino. Then nanis 2 Timoteo 4:13 ug ang langit nakuha ingon sa usa ka basahong nalukot, gipadiag 6:14. Ang mga orinal nga pinulungan sa nagsulat sa Biblia sa karang tugon mao ang Hebreo, Chaldaic, Syro-Chaldaic or Greek. Mamani mga ngilngig nga mga lingway sa una. Hebrew, Greek, then later on Latin. Ug sa bag-ong tugon mao ang Greek ug Syro-Chaldaic kon Aramaic. Mabasa ni sa General Introduction to the Sacred Scriptures by Dixon, pahina 49-58. Napo-referensya na akong gibasiya na rin. Mauni ang history, diinggikan ang Biblia sa silugdanan sa bato, or tingga, kadugayan, panit kahoy, kadugayan, panit hayop, kadugayan, karon papil lang yun. Kahoy gipon gikan ang papel, right? Dako na dunggas TV ang papel gikan na pod og panit sa Sibuyas, Bombay. Pagadaga ng invention ni kalibutan na, no? Pero akong point is ako namong gidala sa original ba diin gisulat ang pagtulon as Ginoo. Kaya ang mga propeta magud kaniadto o ang mga magsulat sa Biblia, wherever they go or wherever they went, pag ma-feel nilang they were inspired to write, bisag asa nila ipangsulat, atos kahoy, atos bato, atos langob, maunang usbo na ko ang nag-compile sa Biblia, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano? Nagkatimulaan niya thousands of books nana sa museum o library sa Roma, guarded by soldiers and managed by different bishops. Tulito ang mga basahon sa nang labing mga panahon, mipili lang ang katolikong simbahan sa mga basahon na nakita nila na mauni ang dapat isulod sa bag-ong tugon. Who decided? Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao niyang klaro, ha? Di nilipat-lipat, tinuod ni. Nga, wag yung ko'y nakitang ground na anyone will call me and disagree with me about this, no? Impossible na. Kay, dawat limpyo na lagi niyong Biblia sa dili Katoliko. Ang nag-compile na ni, kita na Katoliko. Right? Present givers, salamat ninyo. Like, kagawad,